Bless. Nakita ka itong na-electric pan yung gisakay sa motor tapos ang ketchup. Nakakita ka itong electric pan yung gisakay sa motor nga na ketchup. Kita to, ang ketchup. Katungkuan ba? Electric pan. Kita ka? Ito yung bulusir, kaya naalagi ko ang bill. Ginagawa mo. Dili. Galigo. Kita ka to. Ikaw te. Ikaw ate. Dali na. Ito yung bulldozer lagi, nalata lagi. Nalata. Alam mo? Sasa ikaw kay nakita na ka na mo nagsaag-saag. Sasa. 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 Sasa lagi itong lagi gabi iba. Dagan siya, abot ang isa talaga. Nakauli man siya. Nakagato lagi yung lupad-lupad lagi ang kuha lagi, bakit na? Grabe eh. Maglupad-lupad pa na yung baki. Sakay mo nagbarko. Ang baki. Karga lagi ang baki sa barko niya. Natuwad ang barko ang baki na pinagbarko. Di ba sa? Sasa. Uy, sasa. Lumilipad ang isip ko. Okay. Sasa. Sa lamok na, ang lamok lagi kayo, nangat ko lagi sila talaga. Nakatog yung pan, bless. Baka kabalo na. Ako lagi. Kaya ka niyo. Niyo ba, Jude? Kateriana, imong mama kay tita sa imong kuya. Imong ate, mama ni mo nga imong dada. Kasabot ka. Imong ate, mama ni mo imong dada. Na. Katong mama niyo ba nga si Dada bito kay nagkuan lagi si Dada dito sa pirada. Una ketchup. Kanya to di sa Davao ba niya. Wala di kabalo ka nga na dahil si Mimi.